Nahulikam ang laing insidente sa bandalismo sa Mandaue City. Usa sa mga nalambigit nga nagsorry sa nahimo, gipapintal aron malimpyuhan ang iyang gihugaw-hugawan. Anang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa CD Seno Street tungang gabi ni atong Domingo. Naabot ang tulo ka mga tawo sakay sa duha ka motorsiklo. Medyo layo ra hinuon ang kuha apan makita ang mga lalaki nga nag-isig kanaog sa motor ug naghugaw-hugaw sa kural ug sa plant box. Human sa gihimo, nibiya rasab ang tulo nga managlahi pa ang direksyon. Gipost sa Mandaue City Command Center ug PIO ang video pagdasig sa mga dunay impormasyon sa mga nag-vandalize. Mas maitaga ng mas daghang mo-report ba. Magani nakita na to ang plate number sa katong motorcycle na gigamit. So ato na lang gi-forward sa atong PNP personnel na nag-investigate na ni sila. Human ma-upload, mipatimaw ang usa sa mga responsable. 34 anyos nga lalaking Minyo, taga Barangay Gizo, nga miangkong gikan sila nag-inom ni adtong higayuna. Dihang gipangayuan sa habig, limitado kaayo ang iyang tubag. Nalang sila mong tuyo sa pag-ari. Luhay ka sa kong anak. Luhay ka sa kong anak. Ano man kay? Ano lang? As to what will happen, narana sa police unya o sa legal kung sa ilang action bang. Kang mayor lang giingon dito ganina, immediately gusto niya nga mahimo ma-limpyuhan to dito. At least ang initial. Restitution. Sa kulimpyo sila. Siya og makontak yung kauban. Aron matarong ang kural nga nabuling-bulingan, gimanduan ang maong lalaki sa paglimpyo ni ini. Ubos sa pagmonitor sa taga Barangay Gizo, gipintalan pagbalik sa maong lalaki ang kural. Nga nalimpyuhan ragyod pagkahuman. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.